sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga delegado nga motambong sa Asia-Pacific Economic Cooperation karong Agosto, ipahunong sa DPWH Central Visayas ang tanang pagkaut sa yuta sa mga karsada sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. Kahinumduman sa miaging buwan, gisugdan ang pagplano sa pagsulbad sa traffic congestion sa mga karsada nga maagian sa padulong sa ugikan sa mga tighuman sa ipahigayon nga APEC Summit. Si Lito Madiraso, Cebu Overall Coordinator, nisugyot nga ipatuman ang color og number coding sa mga sakyanan sama sa gipatuman sa kauluhan. Apan minus lang ang mga sakyanan nga mobiyahe sa mga adlaw nga maatol sa APEC. Si Jonathan Tumulak, Operations Chief sa Cebu City Traffic Operations Management, niingon nga ilang tun-an ang sugyot ni Madiraso sanglit wa pa kasuway niini ang dakbayan sa Sugbo.